Wala na intro, diretso na luto. Ang atulutuon ron, puso sa saging. Wow. Sungagan. What? Hey! Next, sugnod. Dali, magali. Oh no! Sugnod, kulang mo ni. Sugnod. Lighter. Hey! Laing haling. One eternity later. Oh no! May gani. Pasalamat. Hindi ka. Siguro na. Next. Kaldero. What? Kaldero. Hey! Taklo, balik. Wow. Oh no! Sunod. Ang puso. Ang puso saging. Hey! Macam sirung gayo. What? Betul. Hey! Tubig, sunod, tubig. Buang. Pulang. What? Turun na. Hey! Turun ni. What? Hey! Pangita og sugnod ito kay buhay kusog atong sugnod. O karon maghulata nga mubukal. Oh no! Ba, apa ni bukal kay mao pay pagkuan. Tura na din sugnod. Hey! Ayaw ni kay bati kay ni. Datong kahoy. What? Oh no! Dali. Hey! Wa pa ka bukal, kaulano na. Hey! Inita. Oh no! Tarong na likod. Taligsik na. Wa pa ka bukal lang mong kilatan. What? Hapitan ni bukal. Hey! Ay, kainit. What? 2 minutes na lang, bukal na eh. Apa isa na ang itlog? Uy, hapit rin. Hey! Pay-pay! Wah, pay-pay. Oh no! What? Kalaha, Amira! What? Hindi, wala yung ugas! Ugas yun na dito! Binita! Hey! Gamay na lang yung kulang, malata na. What? Haulo na, kay puli ng kawa! Bunitanan! Karon, magluto na ta sa itong gilataan ganiha! Palihog ko sa What? sa
Sunod. Taihop sa kadai ko dai. Hindi diisi ka. Idibol. Idibol. Hey! Udi ay. Natin sa gawas ang siga. Bukang. Ano pa nenit? Gamay lang idibol kikaon siring. Ang atong lamas. Iandam. Ang subak iandam. Iandam sa. Wag ko gigit sa na. Lamas! Lamas! Kay piting inita! Anong na pa man ni ahos diri nga pumayon sa? Lunod na tanan. Okay. Okay jud. Ang subak! Ang subak! Dali! Tama di! Ayaw di! Kuning iring! Wala! Kana! Kang inita kayo! Inita! What? Ukay! Ang puso sa saging! Tawata! Kuha! Hey! Oh no! Dala! Saya mo! Katong pirmirong tuno! Katong lasaw-lasaw na! Dili na! Katong isa! Wow. Pay! Ay. Bintaha! Asin! Lawan. Wow. Hey! Magic! Hey! Nur! Uy, wala sa lupa. Nagtulo-tulo na kung sigot o sipon, gasagol na. Wow. Hey! Taklob! What? Wala hugas! What? Taklob! Oh no! Silbi, di ba Silbi? Hey! Kayo! Wakon! Ulatag mga 10 minutes gamay. Adto dito aso! Oh no! Final! Hey! Katong tulo! Katong ispiso kayo! Katong ispiso kayo! Wow. Ilaw eh! Hey! Kamay lasa. Oh Magkakatilaw! no! Ilaw eh! Hey! Lagyan na kayo sabaw. Hey! Nasigop pag yun ang... Oh, no. Kayo. Kira! Kulatag mga bisag 2 minutes lang. Ay ha na to ha! Uton! Plato ni mo yo!
na dan kay mo hala. Wow. Oh no! Bina. Sige nang tarong kay imuha ra ba ng plato? Tilawan. Aswa. Ano ni? Ganaw na. Hey! Oh no! Wow. Pangsudan. Pangsudan ano siya? Dahil may lata na eh. Oh no! Paano mga balutin ka na? Parahaon! Parahaon! Huma na! Mangaon na ta! Chopstick, ang chopstick! Tiwi ka ni chopstick na to. Good. Wow. Lami bisa kayo, lami kayo. Okay kayo. Sana all. Karena ano lagi? Hey! Ano lagi? Uy, maganda yung maglamas na inyong subakan. Ang subakan, pagbulan.